Alright, ang atong oras mga ka-super, alas 4:59 tak na sa hapon o hapit mga alas 5 mga ka-super. Adlaw karon nga kini niyang Huwebes pizza pizza 20 sa buwan sa Agosto 2020. Inyo makita karon ang kani mga methamphetamine hydrochloride o kaning shabu nga nasakpi sa joint operation mga ka-super, no? Kini yung ka-super Banji Talisik nga nagkot direktamente sa may Ayala area. Joint operation sa mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group Visayas Special Operations Unit SOU 5 sa pagpangulo Police Lieutenant Colonel Kulaway. Ingon man na ang mga personnel sa Mabola Police Station, Police Major Dindo Juanito Alaras ang hepe sa Mabolo o giman ang Philippine Drug Enforcement Agency 7. Onya, lagi pala sa mga super ang Regional Intelligence Unit, Regional Drug Enforcement Unit, RDEU, no? Malapuson nga nasakpit kini sa kilo nga shabu, bypass operation, dari bodul money mga super, no? Human diri mo adlabot lang kay dunay pagpangronda karon sa PDEA 7 patay, no? Dito sa may usa ka lugar mga super. So money ang nasakpit duha dalagpan, no? Tulo? Uy, tulo. Tulo na dalagpan mga ka-super. Mga tungura. Kasi pangalan mo day? Pangalan mo? Ha? Almira. Apelido? Flores? Bores? Flores. Ikaw, boss? Well, managsuon mo, managtiayon. Managtiayon. Galas wala mo ikasal? Taon na po. Ya ka siya. Okay la. Mabigturon ni no. Okay, so money. No. Gipahigi ka sa inventory. Hindi makita no. Nay lahay na sir no. Brownish. Masa man pangkuha na siya kanang money ilang kuan. Kumuhod og stock, pangkuha na siya pang supplemental. No, money mga super. Ini matungura. Ang konsyal. Kapitan. Barangay Kapitan. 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 Barangay Podromo? Oo. Barangay Podromo din mga ka-super matungura. Money and situation karon diri sa karong hapon. 1 kilo of shabu DDB value of 6.8 million. Ato balik ko na gipanguluhan sa Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas Special Operations Unit 5 onya Philippine Drug Enforcement Agency 7 Regional Drug Enforcement Unit REU Regional Intelligence Unit RIU. Ayun naman ang kung na-mention akong PDEA o Mabolo Police Station mga ka-super. Ay ma'am. Oo sir, kaya sir. So, money. Marking ka ng kuan? Ang plastic ko no? Opo. So, same lang sa kuan. Sir, what's your first name sir? Juvid. Si Police Lieutenant Colonel Juvid Kulaway, no? As ilang na kuan mga ka-super sa ilang mga duda nga parehala ang kaning mga packaging o man ang kaning mga evidences nga nakuha dito sa Pier 3, no? Balik na taon at ang laing coverage pag live kay dunay patay, no? At ang ahan nilibit kini ka-super Banji Talisik mayong hapon.